Subay sa pagtimaan sa adlaw sa mga santos ug sa adlaw sa mga minatay atong sayra ng dugang kalambuan diha sa Carreta Cemetery pinaagi sa live report ni Fem Marie Dumabok. Fem? May kay nahuman naman ang barangay og sangguniang kabataan election sinundan nga gipangandaman karon sa kapulisan og sa local government unit ang gilantawan nga pagdagsa sa mga tawo nga manuaw dinhi sa mga sementeryo ug usa na niini ang Carreta Public Cemetery nga usa sa mga pinakadako nga samang dinhi sa Dakbayan sa Subo. Ug gani karon dinhi sa gawas nga bahin dinhi sa Carreta Cemetery ubay-ubay na gyud makita ang mga pasud og pagawas dinhi sa duha ka mga public cemetery dinhi sa Carreta run by duha usab ka mga simbahan sa Cathedral o sa Santo Rosario ug samtang dinhi usab sa gawas nga bahin makita usab nato nga mas nagkadaghan na usab ang kining mga mamaligya ay og mga kandila og bulak sa gawas nga bahin. Ang uban sa mga tindahan ni butyag na nga aduna nagipagmahal sa presyo sa bulak gikan sa 30 pesos hangtod na sa usa ka gatos ka pesos ang pungpong sa mga bulak nga alang aron ialay ngadto sa mga minahal sa kinabuhi nga nitaliwan na. Makita na usab nato ang daghang mga presensya sa kapulisan nga nadia lakip ng ilahang mga sakinan sa gawas nga bahin sa sementeryo kay daan ang gipaybalo sa PRO 7 nga mahuman lang gyud ang eleksyon barangay SK election tutukan nila mao ang mga sementeryo ug ang simbahan alang sa kalagkalag 2023 ug lakip sa gilantawan na usab or gipangandaman na usab ang kining paghuo sa dagat sa trapiko hinungdan nga daghan na usab mga traffic enforcer nga ani usab gipakatap na usab sa gawas nga bahin gibawalan na ang pagpark sa dinhi sa Daplin Sadan sa dinhi sa gawas sa Carreta Cemetery samtang gipaybaw na usab sa tagdumala sa duha ka mga pampublikong samang sa dinhi sa Carreta nga bawal usab mo park ngadto sa ilahang sulod nga bahin sa sementeryo hinungdan nga atong pahimangno na ngadto sa mga muduaw pa diri ilawi na ugma sa November 1 o sa November 2 nga mas may hindi nila mo magdala og sakinan or kung magdala man gani mo sakinan mas maayo mangita mo ka parkingan lalayo sa dapit or mas maayong mag-exercise na lang ta mag-backlight ta padung dinhi sa sementeryo aron di ra pod ta malangay og paybalo nga gibawalan ang pagdala sa mga mahait nga nabigan hinagiban lakip na sa mga ilimnong makahubog og mo kanay latest dinhi sa gawas nga bahin dinhi sa Carreta Cemetery. Back to you, Mai. Daghang salamat, Fem Marie Dumabok.